karon mga idol, magkanal sa ami diri sa among gamayng bukid, mga inuon, mga kari, mga 4 ka hektarya. Ya, napuno-puno na po ni siya kalubin-an og saging. Ya, kanala na mo para dili maghilo ang saging. Kanal oy. Oh. May ganit kay hangin. Gani idol kay hangin siya. Dili siya punga. Sakto ra. Ya, wa po kay nabantang sa init. Tubig. Ay, awas na pandol pinuon ko. Anga oy.